Lakbay Katoliko Live. Mayong gabi ka na tuntahan. Welcome sa atong laing edisyon sa atong tulumanon ang Lakbay Katoliko. Siya po ning inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo Radio din ka po Depensor Katoliko magiguban na usab kaninyo rong gabi na tuntak na mga suking tigpaminaw 44 minutos naman magkalabay alas 7 kagabion. Lakbay Katoliko Live. Mayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw. Taman sa naabot aning atong panagsibya may gabi ninyo. O sa tanan nga nag-follow sa akong Facebook ha may gabi Taman sa nagakita ning akong live may gabi Sa di pa nato disugdan mga higala. Ampo sa ta. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. From Taiwan, may gabi idas taga Taiwan ha. Si Sister Rose ni Wa. Si Nevika Oirop. Bali man ni pangalan. May gabi ida labinas imong gitawag pamilya. Mayang gabi isad ni Cyrus Glenn sa tanan nga mga viewers nato diri gabi una. Mayang gabi ninyo. Atong gikapsonan lalay guys isgot pagtuo mga igala kay basig ni manood ring laing siktaw nya maghisgot ug unsang kuan na malasaw na sa ding ato ang kuan. So salamat kay sa to mga subscribers sa to das YouTube sa ginagmay lang at least naa ra gihapon na. Bisag ginagmay naa ra gihapon ning ato mga kuan. Oras sa Lakbay Katoliko Live. Salamat kayo sa mga minaw sa atong programa ron. Kuan ba ni? Kadali lang ha. Di mo din ito ni pwede ma-opening kuan na ni. Mayong gabi from Davao si Dinsky Siros. Salamat kayo sa inyong pagsunod aning atong programa, sir. Mayong gabi dia. Nya ato ni nga tagag pagtagad ang gitawag na to ganing nga viral ron ba sa social media ambot og nakabantay ba mo ani kay ako sige ra kog murabag lagot mo sa maghuna-huna aning trabaho ani pero magkapungot sa ni huna-hunaon ani bitaw ang gitawag pagpamairal ron sa mga yawa mga igala pagpamairal ron sa mga yawa nga dad eskwelahan mapuspo na sa ning klase kay taan na sa gipangsapian. O niya, kung tanaw na to, sus, grabe, na isa, gasin, tagog video, kaduha na gini, kadtong babaeng milupad, kadtong sa eskwelahan nga, ni aksyon na lupad, grabe ang atake sa yawa ron kung natong tanawon, ngang, kung magbalanse ta mga igala, muraga, ingno na to siguro, no, nga double time na ginang yawa ron mga igala, double time na ginang yawa ron og pagpanglingla, pagpanood so daning mga dili ila mo ning ang kuan kasagaran mga igala sa kining mga sagad yun kanang masudlan bitaw sa mga di ingno na to nga mga kuan kining masudlan bitaw sa mga dili ingon na to mao gining kanang kasagaran nga wa gyoy ampo-ampo. Una nga, kung ato balansihon ni ato mga santos, mga igala, wala man na sila nahimong santos tungod kay mahimo lecture, o sa painadya, nahimo na santos tungod kay nagtuman sa kabutan sa Ginoo. Anya, kining gitawag na tog, kining gitawag na tog manggi ampuon. So, sa manini ato sa tanaw ni mga nag chat sa ato.
mao tungod man ninyo nga sige mo simbaan na rebulto. Mali. Mali ngano tuo kag wala iglesia ni Kristong na poses. Sus Ginoo ko. Wala man sa mga kaso na poses, brad. Sige i-grant to nga wa gid na poses sa inyo. Ipang-grant to ni nga wa gid na poses sa inyo ha. Lisod pod gisa pa mangyawa ang subok-samok ninyong naan man mas sus Ginoo. Naan man mas manintalay mo nang di na gyud maposes ang wala nagyawa magaposes ninyo. Kay kung kining tanawa ha karon og imong balansihon dud ta sa mga eskwelahan nga wa nay klase. Ang hinungdan kay daghang kay mga yawa ni poses sa mga estudyante. Kasagaran ra ba ning iposes mga estudyante kadto mga way ampo-ampo. Katong mga KBL kasalubong bunyag murag gisulod simbahan. Garis ana wa na. So mo nang balansihon na to pagayo mga gala. Mayong gabi ni Sister Cristelyn Lopez, may gabi mo dater. Oban siya mong gitawag pamilya niya. Pasuminglan sa ninyo ni tanawa ha, maggama kog slide din na sa ng video. Regarding aning yawa nga ni Sani bas usa ka kuanya ni ingon siya nga dili pwede magrosaryo kay sa rason nga magkagagahom kay ning atong mahal nga birhen. Wala mo nang tawag aning ni ang ambot kada bang butan na to ba kaning na may sagara ni samok-samok na to dre iglesia Kingkoy man. Ambot og na bay ministro nagapahawag yawa og kapila ba naka-deliverance ning inyong ministro? Masigotro po ning mo inig-deliverance sa nis ministro inon po siya. Ay, kauban naman ta. Katoliko diya sa Sinihan Lodge, way problema og nasa Sinihan. Sa may naan ng Sinihan, okay kayo, musulod kay Sinihan, tanaw kas mga Life of Father Pio, Life of Senior San Vicente, mga salidang Pangginoo, problema na. Mayong gabi ni mo bro, si Juan, Lanchi Abilia Junior, oy, pahawaon pa na yawa ni mo. Ingnon ka pa datong pastor ba nga, ga-deliverance, ay, kauban naman ta, magidangat yung trabaho kauban rin mo pastor ay. Unya kanira bang ministro no kay Alipuris na bagin siyawa magidangat ani. Alipuris masyawa ni ministro tanawa ra god surprise tawa ha. Kani atong tanaw ning Biblia sa King James version. Walay pagtuo si Sinihan Katoliko man walay pagtuo sa ni. O pahawar na kumuhilom ka kay may gidangat ani. Tanawon na tong giingon ni San Pablo mga igalas Biblia kung kaning regarding aning ministro kay mayos lang kapahawa ko ning ministro sila ambot og pila ka bukyawang napalayas ani. Wala lagi ko kabantay nga na iglesia ni Kristo sa ilang simbahan bang naposes nga no. Wala na yawa magsamok-samok nga ganaan naman mos manintalay. Na mos manintalay mo nang og ako yawa din napug ko musamok-samok ninyo. Ari jugos Katoliko kay di ba ni amo. Naragod ka sayon. Sa unang ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14 padulong 15. Giingon diri sa Biblia mga igala nga kini dili no ni kay bulong kay bisan gani si Satanas nagtakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manalundas kahayag. Nagin sa manirong naigog ako anghel. Yes, Felix Manalo ni. Sige claim nga siya kuno anghel. Bosa dili kay bulong ako nang iyang mga sulugoon. Magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong na. Ang ilang binuhatan ang ilang dangatan, masibo raw niya sa ilang binuhatan. Pirting luya. Ano kung mamalansi tani mga igala, loy kayo. Loy kestanan. Nya, morning, usahay. Sige res pamikil, di ba? Pero kagitog debate, di kayo musukol. Asa mang hustisya ninyo, ani, sir? Dapat kuan ba? Ang anong daghang kabit si Father Gapo, chismis. Ayaw laging chismis kay kanang imong gingong anong dagag kabit si Father isulti nas mga walay alamag
Og sa mga ignorante, basig napay mabitik ni mo ana. Lakbay Katoliko Live. Basta mga sulpot, lisod pangitaon ang matino. Makawan. Taro nga og basa po kay unsa gridon og basa. Mo na resulta ba kay tagaan og kanabitong English translation sa Biblia. Mudagan din na silang Tagalog. Unsa mang burag didagoy mo kasabot og English. Mapay grade 1 section tambis inyo aning trabaho. Mapay grade 1 section tambis inyo aning trabaho kay magkasabot ba. Pero kamo daigod magkasabot in taon. Sa mga hustisya ninyo ani. Pagtalikod sa unang iglesia ni Puli ang Katoliko mini nga propeta nga mabangis nga lobo. Mali, atong subayan ko nun ang inyohang pasugo magasin. Kung Katoliko ba ni talikod? O di Kung Katoliko ba ni talikod? Kay Katoliko ni talikod. Hawa taning Katoliko. Magpamimbro na tas inyong simbahan. Akong tanawon ning inyong pasugo magasin ha. Sa katuod agwan ni sila wala tay pasugo magasin sa ilang simbahan. Arang kadaghan. To ipakita ni sa tong mga suki nga mga viewers nga mga iglesyang kingkoy. Nara daghan kitag pasugo magasin dapas ilalom. So mangukay ta ning giingon yang natalikod kuno ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Diaw kaniyo. Kani nga isyu pasugo magasin ambassador for Christ ning nasa babaw. Ang pasugo na picture ni Felix Manalong murag demonyog naong ba kanina nasto nga bitaw. Agjoroy. Atong basahon niya. Tan-aw na to kung kinsa ba ni talikod kay og ni talikod ning Katoliko mas mahawa lang tag Katoliko si Brad Chong Smith pakibot mayong gabi ni mo bro may gabi sad. Diya. Kaning sa pahina 42 dili ni legit ni kay pasugo magasin ni paminaw mo mga iglesyang kingkoy kung kinsa ni talikod Katoliko o kamo diya ang iglesyang itinutukoy kung gayon ay laganap sa buong mundo. Ang iglesia na nag-angking siya ay universal at laganap sa buong mundo ay ang iglesia Katolika. Mo niya kani kunong gaangkon nga nilukop sa tibuok kalibutan ang Iglesia Katolika. Nya gibutang dire mula sa Iglesia Katolika ay lumitaw ang maraming iglesia at relihiyon. Tanawa ra. Gikan kuno sa simbahang Katoliko nilutaw ang daghang mga simbahan o relihiyon. Kabilang na sa mga ito, apel na ani. Ako laning binisayon kay Tagalog mo guna yan. Di basa tag English mo, Tagaloga palihog. So, may English ang Kristo di man di kasabot, ni Bisaya. Kabilang sa mga ito, apel na ani, ang iba't ibang denominasyong protestante, ang mga lain-laing denominasyon o kapunungan nga mga protestantismo. So, unsa ni? Napasibabaw, basa. Ang tanan nga simbahan o sikta o ang lahat ng iglesia at siktang ito kani kuno ay katuparan o kuno ni ang katumanan ng hinulaang kanang gitagna kay mahilig ra mo tagna gitagna nga mga daotang sagbot panirang damo na inihasik ng kaaway ng anak ng tao. Gisabwag sa kaaway sa anak sa tao. Sa maning panirang damo. Sa mukan kilid-kilid ba? Na inihasik sa kaaway ng anak ng tao at lahat ng relihiyong ito ay hindi kay Kristo. Isa ato pa di ay kadtong mga nilutaw sa kanang simbahang Katolika, mga simbahan tong panirang damo, di apil ang iglesyang Manalo aning tunguda. Apil. Panirang damo magmabitan na mo simog pangilabot sa Katoliko. Normal man na kay panirang damo. Panirang damo mo ginang inyo. Alam mo kasakit kay alam mo kasakit kay
Kining tawag aning ni ang mao maginay tinuod ginama ginas inyong kuan na maginas inyong pasugo magasin di ba ito na malikayan god antusan lang ninyo og namo anang panirang damo o niya kita ba ni talikod sumala kay kani magong moingon ta nga natalikod brad kung mao ning trabaho ang natalikod ni simbahan nga gitukod ni Kristo kaning mga iglesyang Manalo gihimo nilang palpak si Kristo ani ngano nganong moingon ta gihimong palpak niingon si Kristo sa Biblia sa diyang gitukod niya nga simbahan na. Dingon sa ni Pedro. Dili si Manalo ang iyang giingnan na. Si San Pedro giingnan niya. Ikaw, Pedro, ibabaw aning bato. Tukodon ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili magkaguba nini. Klaro kay na, ha? Bisan gani ang kamatayon, dili makaguba. Hingno yung natalikod pagkamatay sa mga apostoles. O kinsa may nitalikod ani. Unya, niingon pagid siya sa iyahang mga apostoles ha. Dili sa kuan, dili kay Manalo. San Mateo 28:19. Og hinumdumi kaning sa 28:20. Og hinumdumi. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wapagali natapos ang kalibutan unya. Sa to pa wa pa mahuman og uban si Kristo pasagdan day niya karon unsa may giingon sa ilang pasugo magasin kaning tawag aning pasugo magasin kini ato basahon nini ha September 2001 page 4 by Tomas C. Katangyay ingon diri most of us member of the Iglesia ni Kristo are former Catholic sa sila kuno ang kasagaran sa ilang mga membro former Catholic. Unya kung tan-aw na to mga higala ang Katoliko giingon sa ilang pasugo magasin natong basahon ning ilang pasugo magasin diri para magkahibalo ning mga gitawag og iglesyang Kingkoy. Ang sagad sa ato membro sa simbahan nga Katoliko. So basahon nato ni. Unsa may giingon diri sa ilang pasugo magasin. Even kaning pasugo July, August 1988. Even the secular history shows a direct time between link the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ, ang tinuod nga simbahan, is the Catholic Church. Klaro kayo ha? Ang tinuod nga simbahan, maoning simbahang Katoliko. So sila ang nihawa sa simbahang Katoliko gilang gitalikdan. Dili kay ang Katoliko mo'y natalikod. Kay kung ang Katoliko mo inyong natalikod ninyo, gihimo ninyong palpak ang atong Ginoong Jesucristo gulay buot. Ano di sa kauban sa iyang simbahan kayang italikod? Next, naapa kanilang pasugo magasin Japon. Basahon nato ni si Felix Manalo. Kay mao man ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo, simbahang Katolika. Base Japon sa ilahang pasugo magasin, basahon na kuning kining The Life of Felix Manalo diri nasa ilahang pasugo magasin. Tan-aw na to ha. Ung asa gikan ni Manalo. Mao di ni si Manalo gabuot na lang sa kaugalingon niya simbahan king ano. Gikan ni Katoliko niyawa unya nagtukod sa kaugalingon niyang denominasyon. Nabunyagan sa nagkalain-lain nga mga simbahan yang gipang sakupan niya wala gawin na kontento ni yung murag hututan no sa dani so may ni magtukol lang tag kaugalingon na ning atua di ang resulta gatukod na lang siya sa iyahang kaugalingon nga simbahan og mao na ang nahimong deklarasyon mangigala aning ilang pasugo magasin sa totong pagitaon to diri ha kay di nako obutangan og wa nako nabutangig marker to no lisod tag pagita usahay ani. Giingon sa ilang pasugo magasin mga binating tigpaminaw nga ang si Felix Manalo natawag gid siya sa Katoliko nga pagtuo. So nihawa ni sa Katoliko nga pagtuo, yan membro og lain-lain nga mga simbahan antud nagtukod sa iyaha. So balansihon na to. Unsa may giingon ni Kristo sa Biblia? Kaning bahin aning gitawag kining mutalikod San Mateo 24:13 apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Saan pagkaluwas aning Manalo unsa ning padayon? Kaya to kuan ni Brad
Normal na siya, mas mayo po noon to yung gibuhat. Yung ano, rumatuman sa nagiingon ni San Pablo ba sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1. Sa waing panahon, doon yung mga taong muhawa silang pagtog, wala sundon pagtulunan niya siya. Yung muna nga, kung balansihon na to, ang Biblia, kung striktohon ginatog sabot ni Biblia, o sa may pahayag ni Kristo regarding anang sa kaning namiya, atong basahon ang sulat ni Apostol San Juan, Ebanghilista, ningon siya, may ning maglaruhay tadaan ani wag kay lisod kayo ning magsigi ta og kamo mga iglesyang Manalo, minaw lang sa mo diya kay saon na maging muskuan. Kasi kung saon yung utong-utong diya, wag maging makuha na inyuhang kuan. Basahon nato ning Biblia be sa tawag aning sulat ni San Juan. Yao. San Juan Kapitulo 15 versikulo 5. Padong tag 6 naingon, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya. Mamungag dagan kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Unsa may giingon ni Kristo sa 6, ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga ang ibalibag ug malaya ug pamuniton kinig dauban. Disgrasya, Felix Manalo ani. Pagod pa mo sa impierno ani. Oh no. Ha? O niya si ang Katoliko na inooy ni Kuan, ni talikod, or si Manaloy ni talikod, ani? Tanawa? O ya, tanawa ra ba ning San Roma? San Roma, minoon ning atong nalitok ng trabaho, Tanawa ning Roma, 16, 17, nga wala basaha sa mga iglesyang Kingkoy. 16, 17, padulong tas 18. Unsa may giingon sa Biblia? Kani ha? Real to kay ning si San Pablo gaingon. Maining klaruho na to ni kay dagan kay nalimbungan ninyo nya kasagaran kato kong classmate sa una sa kuano college si Sister Mary Jane Alliance na inoon na ba to Katoliko na ba to ingon siya sa una nga ako iglesia ni Kristo ko sa dihang mamamahayag na sila librehon pag sakay ana pag makonvert na ka ana pisik-pisikan na kag lapok na unsa ang tawan mo 16 17 hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tao nga mobahin-bahin ug mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Likayan gyud nato ni mga taong samukan. Di kinsa man ni samukan ang Katoliko? Kamo sig samuk-samuk sa Katoliko. Nya unsa may gingos 17 kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala magalagad kang Kristo nga atong Ginoo. Kon dili sa ila lamang kaugalingong kahakog mao nang tianon dili tianos. Tianon o tiyan ba? Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan. Pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Diba? Ulog-ulogan tas mga iglesyang Kristo. Brad, apil sa mong pamamahayag. Ako'y bahala nimo. Pamasahe. Nahitabo niya. Ila to pamasahe ako Nahitabo gina siya. Reality ni sa college mi sa una. Among instructor si anhing wa na namatay na hinon to tung tambo kayong lawas bang sakay sa iyang motor nga katong karaan nga wave siya rin masigo instructor na mo sa una og astronomy nga subject karon natunong nga mo ang subject is alas 7 mahuman og alas 8 sa kaoras man so sugod mi mo adili di ay alas 6 padulong sa alas 7 kay alas 7 nami laing subject adto. So, sugod alas 6, magklase mi. Karon walo ra may kabuok sa amo ang klase. Nya, alas 5, nauna na ko, kaya may klase alas 7. Biyaan sa nako ning boarding house. Boarding ko sa una, pat katuig. Biyaan sa nako ni, kung katong rice cooker na mo sa una, kay daghan, kay mo gap. Apili kong lungagap. Ay, saka litse niya. Ay, saka takos niya. So, katong rice cooker na mo sa una, hulog ragutog common. Common ba kay dagan kay usar man gumi sa una sa boarding house pag tinabangay ra man gumi. Ya murato siya dadaot ba kay ati manunon mo gutong rice cooker kay og imutong dili to babaga nimo og karton sa ilalom tong yang murag idahon moubos og kanang mo hubas na. Ati manunon gid siya akong gibiyaan kay unahuna nako kuan kining mo hubas man nigiyaha. Gibangilan lang to nako kay og gibangilan mo anak mo di mag-on butang. Panga alas 6:20 siguro. Okay, magsugod ilang pamamahayag dito. Alas 7, mahuman nag alas 7:30. So,
wala dili ni sa ka oras sa tunga lag oras ingon din siya. Naay kaon dito sa barangay Lupok. Adto ta. Ingon ko nga birthday sir. Sa birthday kay una-huna way layo pista sa Lupok dugay pa man. Birthday. Tala manguban ta ni. Sus katik magduha. Wa maningog. Walo ra mi kabuok sa unang tingko mayar bugay na mo sa una. Way back 2010. So kay kini lagi pong birthday una nako didto ta kay way sudan sa boarding house kapoy kayog lungag sudan mo tay palit. Kapoy lotos na palit. Koyog uban kay mga naong kung kaoning mga boys boarding house. Kuan uban ako to kong classmate si Abanyar kato si tawag aning ni ang si isa na maestro na ron. Ag mga baeng nanguyog katik man nguli. Kaming duha kay gauna. Sikop gimisgate dito sa simbahan sa Iglesyang Kristos Lupok. Unya karon kay di man po dai may kagawas kasi radaan man git. Di wa napuno jud mig lamano brad. Welcome brad. Non something. Lingi-lingi ko nauna ko dagan kay gitapok. Hindi ignorante gud kayo kay wa ko kay bawog pamamahayag to. Sinyas dayon ag kanang among maestro. Lakaw dito stumoy adto mi kuno tuam na gito sulod di kaon ani. Ang sod mo dito kay pamamahayag di ay. No sa maning uwat-uwatom tag birthday ani. Brad, ako'y bahala nimo. Pura tong isa. Ako'y bahala nimo pasahi, libre pa uli, apil pa mamayag. Madugay na og makonvert na ka. Ay hanyagan ni ka kapatid, ito yung bayaran mo magmula nung inakay kita. Way gidangat. Di pag pagsuod na ko may kaon. Lingi-lingi ko may usam ni di man birthday ni. Una-una na ko siguro human siguro anig pamahayag o sani human sa ilang activity. Birthday ko'y kaon sluyo ting daghanag yung tao noon. Unya kay kining ignorante puta pagsuod, di man na pwede di ay nga mo ipon kas mga bahay ag gibuyag mi to. Ayaw da kay diri kay mga bahay na lain ding bahay dai laing lingkod ni. Naglaki pod laing lingkod, sa lingkod naming duha na kung kay kami ra yung duha na timingan di kuban nguli man ting pangatawa dagito sa uban dito sa budi. De dapat pag may gadikit pag kami anak ditong isa katong ilang murag dikon siguro tig-arrange nila ba nga brad anak sinyas man ko silingi-lingi ko na kinahanglan jud og nakas tubangan aw kanang nakasluyo ang atubangan nimo na diya ka mo tungod wa gi ingon para katoliko di mag pwede ram ta mag tapad magdikit bahalag wa ta nagtungod kana tungod jud tungod kuya mat sa maning tungod day di na distansya gibig isa ka dupa kay di man wa man ingong dapuno gud kay tunong punto nga brad gamay ra gud itong nanulod pero mo nang mapuno utanawon nimo kay tagsa ka pang distansya hapit no sao man di lingi-lingi ko nilayo na gid akong tapad ani ami daw to ilang ministro nga mo basa tong Biblia nga naa sa basahanan anang halos di na makita kay dagan kay Biblia natingala ko kaysa dagan kayong relihiyon aning kalibutan na ug anong katoliko magibirahan ninyo. O gano'y katoliko birahan nyo? Mga kapatid, di matukubalog Bisaya kay taga-asa ka itong ministro ha to. Ang simbahang katoliko po ay nagdiyos-diyos po na mga imahe. Kapag hindi po sila, di ko no magpasakop sa ilang simbahan, laglag di ko no. So, sa maning, kaniha, buhing saksi ang maginig, libro saksing Jehovah rin. Ako tanaw ni. Kaniho. Kaning libro ha nga inatag pud sa katong BSBS sa una nga inganlan og aplidog Tabugon. Akong giatagan ani. Ako ning gidala dito sa sulod sa iglesia ni Kristo sa simbahan. Kabalo ba mo? Na hantod karon unsa na ning mga tuigan 2010. Buhi pa gid niyo akong gilista tong giingon sa ilang ministro Dara nga gawa sa iglesia ni Kristo walay kaluwasan. Ako gining gisulat di na panghinambog ako ha. Reality ta. Wa mo jud da ko bulpin adto nya. Kini akong gibitbit. Nya kay ang notebook nako kay nabilin man dito sa Yubak sa motor kay una kaming college mami hilig magdalag para anang sa mga high school nga bag kayo. Notebook kamay kay tanan mo man to. Sulod si Yubak sa motor sa kong barkada nya o kung kubod media. Kani akong gibitbit. Da atong gilupit diri ag asam tong bulpin ani. Ginana ang bulpin ba pagdalaha ba gilupit ani yana. Yana muni yana ang bulpin so nadad to sod bitbit ko na sabtang gawalig ministro gisulat yun ako to di ka magpasakop sa simbahan di ka maluwas
buhing saksi man gini kani dugay na gani libruhan eh. Now, pag uli na namo, pag uli na to sa boarding house, pagka sunod adlaw, pagka ugma, wala may klase sa astronomy kay TTH man tong amo ang astronomy niya. MWA plahi nag subject. Basta college di man guna kuan para high school nga tuloy-tuloy. Pagka sunod adlaw na, niingon day aga mo ang instructor, niingon di siya, Guaps, unsa may nasabtan nimo sa Walis Ministro Guaps? Yan na dayon ko nga, Sir, mas may na lang debatihon na lang na munang ministro, sir. Niyon siya, dili na basta-basta Guaps. Kay nalan pamtag proseso na Guaps. Ito nang kuano na usang proseso sa dinulita mag-iskutan na. Kay magklase na ta, kay mag-exam pa ta. So klase, wala na pong meto. Pagka-outro na pong adlaw, ingon na po siya, Guaps, gusto daw makiktabi nimo ang ministro Guaps. Kuasa man, sir. Dito na direta sa sulod sa library. Dako mo katong library sa unas pilahan na mo. Kung sige, wapo ni kay sa sulod sa library. Abay ministrong itungha, wala. Ingon din ko nga, waman tungha, sige sir. Sa busy ko no, ayaw na sir, ato na lang tas plaza, debate na lagi, di po sila managot, pagyapon. So munang, ulog-ulog. Mabito na gingon ni San Pablo, ulog-ulog. Ha? Kaya ni inusinting, mga, kani usam ning term nga, ubos og salabutan, wala kayo kahibalo. Munang dali kay na ninyo maulog-ulugan. Ha? Muna timanan na to pagayo ba? Uwat-uwato ni sa dagang kay reliyon nganong Katoliko mong inyo daoton. Ano ya, kung natong tanahon mga igala, kung magbalansi ta, sangyo mo sa inyong doktrina, ay pang daot sa Katoliko. Na marisbakan mo sa Katoliko dahil bunyong pangasuko. Tanawa? O niya, karon, kung anong manguwat man yung birthday, nabay birthday kaon ito, wala yan mo. Ug mutugan na lang gyud ang tinuod nga nami pamamahayag apilon ta mo. Ngano man nga gi-invite pa ni pamamahayag kay in every sa isa ka ulo di ay naay ihatag ang ministro ana 30. Nya naman na sila kuta nga kinahanglan sa isa ka tuig, kinahanglan makadani jud mo og pito bisag pito lang ka tawo. Wala man ning kamot lang tong dana brad, uban ta to brad. Oh. Noon sa maning nya kinahanglan di mamutbot nga di man. Unsaon man ni ron? Gihimo dito pangurtahan na to. Koy, pangkoy may amo ang sangod sa mga kabudmate na mo kay nauso mo to sa una sa RMN tong drama inig padong sa alas 12 katong pangkoy tong drama to. Naa pa ba ning pangkoy nga naa pa ba ning pangkoy nga drama ron? Mao na nga kung magbalanse gid og tinuod ba mas layo ra jud kay ni la puros pangilad ba. Abot to, wag yun mo. Tuga na lang kung tinod, kay wat-wato ng mga tao na ikaon. Ya pagkahuman ni, wana. Sus, ginoo ko. Mo nang sakit yun pamalandungo, no? Asa man to si James, kuhan, comment ganyan siya nga, gitukod ko no ni Ignacio, aw ni Dili Tarpulano, ha? Tal Pulano, yung gingon. Gitukod di Tal Pulano ang simbahang Katoliko. Sa dihang ka-PM siya, ingon din siya, rara, gitukod mong Ignacio. Asa may tinuodan kaning imong giingon nga Tal Pulano o kaning Ignacio? Diyan mo nang di ka mo networking di ay. Labaw pang networking na ilaha. Laliman ka nga giingnan ko nga hasta tumong kabudbit na naikaon dito kami taon nga gapo ning kaon brad kay sagang-sagang bugas boarding house. Adto tan-aw tong mga kauban namo kay katik man. Sibat kami wa may kasibat kay gaon naman me. Sinyas magmaestro dito sulod swords gate pagtanaw no kutos gate tigdagana gid ay nakasayal naka long sleeve sus ping lamano brad welcome brad ko kuyawa sa kaon dire kay lamanohon maga kuyaw kay kaon ni lamanohon pag abot ito may kaon so kinahanglan pag gid ay mamutbot kay para lang gid nga maka tawag aning ni ang magakubit mog mga membro ana. So, dili na mao. Muna itong balansihon pag-ayo ba? Wala na mao ang inyong mga moves. Dapat unta sa inyo is libog sa tanin ninyo. Ang inyong mga moves, wala na mao. Muna nga, balansi-balansi sa ginagmayan. Hangol jud kaon. Dili man ta hangol og kaon, brad. Dapat ba, kay nang-invite mag-birthday, lisod kayo. Ug di na to niya maestro god, malain pa lang. Nya ang pasangil niya birthday ha. Kaya pag-abot to pamamahayag sa may birthday in taon. So
inana mo mga butbuton gyud mo dagko. Wa gyud ay. Hisguti ragod to kaso ni Manalo about sa babae. Nya na kay kuan pa ni. Na-scam ka bo, perting scam gyud nato atong trabaho. Looya gyud taon ni mga may scam putas binuang. Sa Katoliko di ba na members Katoliko nga solid Seventh Adventist nang-scam din Katoliko adto. Wa man. Mga sila mismo mo testimony nga no. Kuya po kayo ng mga iglesia ni Kristo kay na sila pa-testimony ho no. Dili man pareha sa ato mga Katoliko. For example, moro magina itong madali-dali. Si Pastor Noidura, si Brad Paul, alima, ug ban pa mga pastor nga nag-convert sa pagtuong Katoliko, sila mismo muhatag personal sa ilang testimonya in public, in social media, o kaning gitawag na itong kanang naapurom sa sulod sa simbahan. Na kuya mo kayo dining mga iglesia ni Kristo kung naa sila patestimonihon kay ilang mang interviewon atong ilang kada bitaw mag-video magkuhaan nila og dokumentary. Unya ang background kay og dili ka maisan kasagingan. Og dili kasagingan kadaruhan. Moro gini og di kadaruhan kasi kinay basakan sluyo. Bantay mo. Kanang naa bitaw sa gitawag na to kanang net 25. Sige mo kung lili usahay ana net 25. Kaya interviewon. Dati po kong minister. Ya, galingkos bangko gana gi-interview. Unsa man na din pagkahuman gigaman na samtang gi-interview. Sumasama po kami sa mga gawaing Katoliko dati. Ya, magkuan po sila video kuno siya gabit-bit og Biblia kay isip Katoliko sa una, suod po na ning kapilya. Sabi. Di ba klarong market strategy ng inyo? Begit pareha ni ato mga Katoliko ba nga sila gid mismo mo atubang dito nagkatoliko nako kay mao ni gitukod ni Kristo. Wali pa nang daplin kining uban sus Ginoo ko bot na lang dito kasabot ani. Lakbay Katoliko live. Ana diya nga kung nagbalanse ta mga suking tigpaminaw kung balansihon nato ning kuan ba layo ra gyud kini tinuod ilaha. Wanang matingala bitaw pugkuanin nila anong sa may sus Ginoo ko ambot na lang. Tingala ta ni ba. Muna nga mahilig gyud ni sila gulog-gulog. Kaldo bitaw ni viral pod kunuhay nga ilang isyu katong naipari kuno nga nibalik sa iglesia ni Kristo nya. Gi-interview ag mong pari miingon nag I was started at QDD at Roman Catholic Church. Gidangat. Mugali kalibutan og asa dapit nga parokya na sakop. Unsa man klase pagkapari ni? Pagsubay pa usam re ka Anglican priest day wa gabae ng mga tawhanan ni. Wa gabae. Naunsam taon mo hoy. Mo na yung mga market strategy. Ayor kay mus Katoliko. Ya, kato ilang ministro din eh. Sibat na lang kini. Nasa naglain. Gawali, buhi pa tong among magwali sa una din Catholic Independence Radio. Ya, sige ngon nga. Ako sa una Katoliko ko kung mama kuan kanang tawag aning ni ang manalabtan. Wanay mailad niyo ng manalabtan oy. Wanay mailad ng inyong manalabtan. Mayong gabi bro. Salamat nakaabot pa ko sa imong live. Nagtanaw ni mo diri sa I Love Katolika Apostolika Romana si Jurek Ahub. Tarantar siga po sa ako nga comment nga no ang imong i-hide. Gi-hide din ako to. Balog di ka kita si mong comment. Wa mo ko mang-hide og comment da sir. Una magali ko gipang-block daan na sa Facebook kana mga fake account na. Pasuminglam sa tanimong gi-hide mo ning atong comment. Sama ra gud atong Sama ra gud atong attorney nga nagkatoliko na nga pure sa badista mo katong artista ba imo din gingnan nga nagkatoliko na kay naibog pare nya kay naarab ako screenshot ato nakuha nagbasak pantos mga bagtikang attorney pwede man ka makasuhag liable ato pero ang Katoliko di man hili kining kaso-kaso kay love is God, God is love man ang founder na mo gugma man bahalang mag-comment po dako kag mata budlat kag mata although kana mga pamersonal pwede na mo tatamuyon gid sa nigkuan mga bullying. Bro, ang Katoliko, bisan pag kapila mo mamuak ng mga imahe. Kaya kita ba mo Katoliko nga, gipailag kasos Alvin Sanchez kaya namuak? Wala eh. Kaya mo nang giampo. Ang ubang mga Katoliko, nga agresibo sa gayo, mo nang usahay, mga suko sa. Di ba?
So ana na i-hide suminglan tani mong ga-hide sa imong comment. Sa mo kung daginot tanay imong comment oy. Suming daginot. Waksop tagkabalaka nimo ani daig. Apay magkatoliko na lang kadaig. Layas magaling ng attorney sa inyong simbahan kay wala kasabot. O niya ikaw sige rin pong kagdoko tanay simbahan. O sige na yung kagdoko tanang gitukod og kano o bae mo. Hoy! Naunsa namin taon mo ano yung trabaho Unang magbalansing putag tinuod ba nga murag layo ra gyud kay mos tinuod ug buot pastela na lang in taon dolor. Lakbay Katoliko live. Okay. Oras 24 minutos naman magkalabay alas 8 kagabion. Mayang gabi sa itong mga soking tigpaminaw. Daginot anang comment nga di man na poslan ansaning ni mamas kinagpakita layo nam ganito cellphone. Feeling victim lagi. Ikaw ram nagpa-feeling victim oy pagkiluoy kay ano kunong gihide. Pag sure oy. Nagpa-feeling victim di or pwede ginuto nago mapay mosulod ka din. Mapay mosulod ka din sa kong live. May gabi watching from Bukidnon si Chucky Abkas. Daig talaga, it means talunan. Talunan eh. Asa kadali lang guys. Watching from Panabo City bro, Lakbay Katoliko ni. God bless. Salamat kayo. Tanaw bito na imong common sense TV fact based on sa ni wa may naggamay. Ay kaabot tay bandoy nag-followers. Patay magkasuhan day ka call. Kulbaan jud si gi-screenshot baya na ni Sir Gapo. Na katong kwan, katong si Brad Junjun Alcordo man siguro toy nagka-comment adto sa ubos katong nayang comment ba nga di balhin na og kwan akong nana diri gisave na ko sa akong kwan. Tanaw na ko niha. Tong gisave na ko gi ipang-screenshot na ko to. Ako tong gisave diri. Sa tanaw na ko niha. Ito na ko na save. Atong takna mga gala 25 minutos na man ko labay alas 8 kagabion. Lakbay Katoliko live. May gabi sa atong mga soking tigpaminaw taman sa nabot aning atong Sibya. Daginot sa day ko nimo daig kataka mis daig. So daginot na imong gamay ra man kay imong followers. Di ang tirada ni mga swadista no. Magsige kuan aning mga Katoliko, mga sikat tig followers, karo budagan pulang followers. Nadiri kani si kaning tawag aning ni ang si Common Sense TV Fact man siguro ni. Atong tanawon sa ning iyahang mga kuan diri sa kadali lang kasabaan pagkas maestro ra kumubalik isu kay asa. Kanigingon na mo ingon nga magkadebate para simbahan niya butang-butang naon sa day ka ato ning basahon niyang giingon asa ra to mao ni sa ni kani si kuan pero nakigust ni kani Common Sense TV based on fact ministry. Ayo. Nadagko ni say kuan ba kanang tawagan ning gimension nga tao si Brad Rod Olier sa Laom Piquero. Debate pero nagkagusto di ay sa pare. O mo niya. That is ethical nga imong debatihon ang pare sa mismong ilang simbahan abogado pero walay mudo. Da? Kani bugating istorya abogado pero walay mudo. Kabasa ning abogado ani ingnon mo abogado pero walay mudo. Ngalam ko di kay demanda ni. Wala ko hilig demanda ba. Tanawa gi-replyan sang Brad John Alcordo kini imong statement pay usa ka pagbutang-butang. Maunay dako kayong sala. Ako ni screenshot para kon madebate ni nga post na ako'y proof. Ato ni forward sa ate kon wala ba ni kaso patay ni si stila na lang in town. So, na mga ebidensya na din, nagkakuha na. Bro, ngano man ako sister-in-law, magrosaryo man unta, pero ngilad man kayog batasan. Para ragodan ang giingon nga, sigig simba, pero way batasan. Ya?
magrosaryo pero bati gyud pug batasan. Ug di mao to, di wa gyapon. Rosaryo ra nga murag napugos lang. Oh. So, diya sa atong pag-ampo santos nga rosaryo, atong ibutang nga to ang ikuan na to ba daig usa ka naka asa naka wala ta gusto mo mangayo aning screenshot ako ning kuan nadre watching live bro si Ricardo Canoy murar na nang gasimba-simba ba nya nganong sigig simba wa na magyapon na utrong batasan kay di man po maminaw sumilis pare sige ragtagay ang pare diri ay na parehara gud ato inyong ministro nga kunuhay dili hilig kayo kuan inig kanta moingon mag ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, ako'y ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, di ay. Kami, sanang imo sa, kani, bugat niya. Bugat ba yan nga istorya? Ingnan ni mo ning attorney nga walay mudo? Abogado pero walay mudo? Bugat Tanawa ha, yung gikomento. Debate pero nagkagusto di ay sa pare kana dili ba ya intensyon sa attorney nga nagkagusto sa pare ang rason sa attorney nga yang atuon ng pare kaya debatihon kay pakita sa attorney nga mali ang doktrina sa Katoliko pero say gitubag sa pare lakaw pagampo naunsa man ibalik mag Katoliko ino di ato sa palakpakan daan balik ibalik Katoliko napay ang gibuhi ang statement sa ubos okay nagkagusto di sa pare ha that is ethical nga imong debatihon ng pare sa mismong ilang simbahan sa buto pug kani siyang gipamulong ani gipakap okay nung tato niya na imong abogado pero walay mudo disgrasya kag basahan ni sa abogado disgrasya kag mabasahan ni sa abogado natawa kung magkatoliko mo unsa ni igsuon mura ra mo gi ambak sa impierno o sa kabantay mo aning klase nga mga magwawali kay guyod-yuron gid mo sa asam po na mabasa sir ang tinukod ni Kristo impierno hono nya kamo mga piki mo ilangit pag binuang ni trabahoan imong style dako gining kaso ni og daginuton ginis Katoliko dako gining evil possessed gyud siya bro man to evil possessed gyud siya brother kay bisan unsaon o gunit ba mo limbag gid siya dali ako nalagot na ko ning panahonar ba sa ako ani biktima sa tasyawa ni say abogado inyong pare naman miya mga pare pod nga kanang makamaog balaod nya og ibutan na to sir nga dili abogado mong pare dagan kay mga Katolikong abogado stilan og katong abogada hag mo gitoy mismo mo file og kaso patay yagod mismong katungod gidaot ana 23:15 Brad basa amo anang sinulat na inyo gamit mo anang Catholic letters katrabaho TV rako kumbati Brad kani bitong lagot sa kuan niro panahona kay dai daghang kay mga napuses ngano ang yawa karon wala double time ng yawa ron sige nig panood ani mga estudyante kasagaran niya dai mga estudyante pod nga ingno nato ba nga wa gyud sila ampo-ampo ba mao ni kung giingon ninyo kita is pareho ram ta magkasasala munang pareho ram ta nga tagak siyawa ni ang problema lang nato kay natagak ta siyawa magpatagak pag kita gutro so ano ni na ang yawa no kay bawat ano nga matorture gyud tanawa ang yawa ha dila lang sa nako to i-play diri kay pagitaon sa YouTube katong statement ni kuan ba ni Father Darwin isa lang to malangay tag pangita ni na muna nga kung naagalin na possess sa sulod sa eskwelahan kay Muslim ang God ang atong eskwelahan kasagaran kuwasang kanang mga balay ay mugtuon ang balay bitaw nga wanay hawa na amna unsa may buhaton labi nagka na magkapalit mog balay nga kanang gitawag kuan basaha Brad propesya na sa mga pari atong tanahon sa ni imong bersikulo imong gihatag basahon ako ni kung propesya sa mga pari pag suminglan yung mga pari nito atong basahon to gani imong gihatag ang sa atong kuan na sa atong sitasa nga imong gihatag diri sa ako sa tanahon sa nago niha wala man diri sa akong comment section kadali lang itong basahon wala man sa akong comment section sir
Asa ra tong imong gi-comment diri sa ako ang akuan. Dili na ako makita kay lisod kayo. I-type balik. File ka po. Dapugon mo Duterte. Sa dili hilig og file-filing Katoliko eh. Palit kog Santos ka po. Wa may Santos baligya sa mga nang patay. 23:15. San Mateo 23:15. Basahon na to. Gamit mo anang 23:15. Na nyo ha. Atong basahon niya. Pagkalaot ninyong mga magtutudlos balaod og kamong mga Pariseo. So, labot na mo ani nga ang magtutudlos balaod og mga Pariseo, mga sabat keeper man to, sabado pahulay. Apil mo tigon sa mo ani, sabado pahulay nyo ani niya. Mga pari man ni sa mga Judaismo. O kani mga Pariseo, mga tigpakaron ningnon, mo panaw kamo sa kadagatan nga katuyuan. Pagingna ni Kristo ani di man ni propesiya. Gisaway ni Hesus ang ilang tigpakaron ingnon. Kinsa man kadto mga Pariseo, mga Judaism. Parisodyo, nya pahid mo sa Katoliko ni, paggabae ni mga tawhana. Mga sabat keeper ba na diya mga pariya, malabot ng Katoliko ana. Ba nasa dunya dili sa ton. Kanya na INC nga hilig file og mabuking mag-file og libel pagkaulaw gisa ni. Gidangat. Okay. Pare lagi Parisiyong. Why may labot na so Parisiyong na. Labot na mo nang mga paring Hudyong labot na. So, mo nang lagot ta sa kuani gahuna-huna ron. Mao na balansiyo na to mga igala. Kaning balay once nga kamo mana nga pare nga Katoliko brad. Nari Katoliko des panahon ni Kristo mayo. Kaya mo na ding giprove kang Katoliko eksistado ng Kristo. Gapo. Naunsa man ang Novus unsa ni? Sana unya na imong Novus Ordo sir. Kaya inyohang debitor og si kampi kang Ardisino mo lapos po ng debate. Grabe gyud ganina brother, bisan unsaon og gunit brother mulimbag gyud. Kuani siya kana bitong normal man na kay kanang once nga mapusis ka di basta iniglimbag nimo dili na imong kaugalingon nga gitawag kuan gitawag kusog sa yawa na siya lihok na siyawa. O niya, para mawala ginang yawa ana, para mawala siya, actually, nagpusis ana, dapat naamoy mga kaning gitawag na to og kuan. Kani ba, mamalit sa tamog yung nani o. Saon po nga itong mga batanon ron, kay hilig, igpalit, mga nabil, may paliton, mga pakit nabil, basa-basaho, naman dito, ipailalom atong notebook, babantay mo anang sa unang panahon, ang buta kag nauso, baka na karon. Kanang ron dili matikans maestra ba, basa-basa itong love story ni Piolo Pascual o Gidoan Santos, ihanas notebook. Pero ginding gabasag pakit nabil. Ayaw mo pamalit ana kay wala na pulos na. Kani inyong pamalito no? Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Langkat lagi ng demonyo ba? Amo ni pamaliton kinatanan diri ang mga prayer pangabog sa yawa. Usaon po nang ang uban mamalit pug kanya. Mo nang mapusis yawa kay ngano? Igsoon sa eskwelahan gikan pas balay wag ampo-ampo. Ikaduha ang eskwelahan ta dapat ipa-deliverance na siya. Kaya para maturtyo na unay mga yawa da di na manguan di mo nang magtawag kitag pare. Mabito ni kabantay mo kanang mga bag-ong balay nga establishmento nga gipang tukod bisingan yo nagpare. Kumahimo ipa-deliverance gyud na ba kay ang yawa na ra gyapon na ngitar bikil ng yawa na to. Lakbay Katoliko live. Mas yawa ka kay membro ka sa kulto ni Manalo. Sa niha, basin ikaw tong namusil tong nagrayot sa inyong simbahan. Asa ordering sa birthday deliverance Shopee, daghan kina Shopee og wala sa Shopee. Ana na Shopee di man wa. Og napo na sa St. Paul. Kaambot lang ka sa inyong parokya sulay lang wala available. Adto jud ka sa mga bookstore ana sa St. Paul nga national kana mga national bookstore nga daghan na siya baligyan. Ang mga SD o gadawtang espiritu dungan og pang-react tungod sa SD conversion story sa ni Chinchin mo lagi libog sa kuan nila. Brad inyo man ang pare kay ansa ni ha pasuminglan mo may labot ana oy. Supak sa balaod sa Dios labot di man na paring Judaismo man na di man na paring Katolikong kabaan ka na sa Ginoo mo pasuminglan. Imbis malangit ka din na lang kay sige sige panumangil sa Katoliko. Kanang kontra dili mahimutang
asa niya bahin sa Katoliko mo na yawa. Mao ginayawa sir gid. So amot lang ka og pila ni sila ka book ni dagana kay diri. Na Brad gapo pila naman na ang deliverance book pila man na ang deliverance book. Nalimot og pila palit ni ko ani pero ni kaabot siguro og 600. Ambot lang ka nalimot dugay-dugay na ni sa ako taud-taud na ni sa ko. Someone nga naghatag na ko ani. Bro gapo unsa man ang Novus Ordo? Novus Ordo kumo ni ato misa nato karon nga Bisaya, English, Tagalog. Mo na Novus Ordo ba? Ang bagong misa nato karon nga gihan ay sa Vatican II mo na Novus Ordo. Kanang Tridentine Latin Mass or kanang LTM o Latin Tridentine Mass or Tridentine Latin Mass mao ba ni pag-pronounce ana kanang TLM or LTM unsa na siya. Mo nagkatong kinaraan nga misa nga Latin ang kwan. Okay. Ayaw sila nagpansinan ni James kay murag papansin magtinuod ni. Murag yapon mo makuha ni kay pick account man ni. Simbahan ka nagtinukod og tao na diri sa atong Philippine History Kulto ang simbahan ni Kristo simbahan nga gitukod ni Manalo. Mao nga saksi mi Judas respect atake ninyo ang inyong kapwa saksi ni Judas dili kami mga Katoliko. Si Brad si Igira brother Igira mayong gabi ni Judas Brad. Uban siya mong gitawag pamilya mayong gabi. So mauna siya. Asa mo to si Diolito Daig murag nahilo mo tong gibasahan na kuaning kuan. Da bugate bugate nga statement ni. Ringnan ni mga abogada pero walay mudo. Bugat na makabasang mga abogada na tingalam kung di mang react. Pero tawag aning kuan mo guna watay mahimo ana kay yaha po ng kuan. Yaha po ng sa kadali lang nga kay ato ning kuanon mga gatchat na diri mo tabon sa ato ang kuan sa atong okay. So inana gina siya. Mo na magbantay ta pag-ayo ani mga suking tigpaminaw kay daghan ba kay ni mga tawo ron nga kuan nangilad na pud ka na sige comment diri sa tang kuan ani hanginoon man ka bro korporasyon tali ka na member na sa kuan kadang simbahan ni Felix Manalo korporasyon man na basig kuan ni Kihibalos James sa ilang simbahan ni korporasyon basahan na lang sa nato ni sila og kuan tawag aning ilaha mismo nga rehistro sa ilang simbahan para masayod pud ka ginagmay ba nga ang inyo day simbahan korporasyon di ay para masayod sig ka ba ang inyo day simbahan is tawag aning korporasyon atong balansihon sa tinuod murag lisod man kining magpasakop ka simbahan nya ang hindi nga na dili day ka Kristo korporasyon di ay tanawon nato niha mismo ang rehistro gyud sa Security Exchange Commission mining klaroho na to atong basahon ini this kaning translation United States of America Philippine Island of the Office of the Division of Archives Patent Properties of Literature and Executive Office of Industrial Trademarks mao ni ang ato ang Security Exchange Commission karon ato ning gibasa dili biya ni quotation na giiskan nato na mismo gikan sa Security Exchange Commission giingon dire Felix Manalo aplikante about unipersonal corporation or the society called Iglesia ni Cristo. You know what is corporation means? Business ba? Negosyo amot na ka kung sa inyong gibaligya kalag siguro. Na magklaruhan yung tanyo daan. That's it, applicant. Sa buong aplikante appears before this office and respectfully deklarar siya. So may gideklarar. That's it, applicant. Ang maong aplikante. Ang giingong aplikante is the founder. Mao ang magtutukod and present head o kasamtangang ulo of the society sa sosyedad. Name, nga ginganlan Iglesia ni Cristo and desire to convert said society into personal corporation. Kay korporasyon man mo nang namatay sa Manalo, pulisad dong apelido Manalo sad. Anton karon Manalo ra gyapon, di man na mapasag lain. Ha? Manalo clan gud mo, di mo nang inanag Manalo clan. O di ka problema ni kay na membro des korporasyon. Unya,
Sumala pa sa gitawag na to og Philippine history, dili man ni ato butang-butang ha. Ingon gud siya nga at least dili kulto. Sige. Sumala gyapon sa Philippine history ha. Niya Philippine History and Government. Unsa may giingon diri sa maong kasaysayan sa Pilipinas. Pahina 143. Ato na ni binisayon. Kay Tagalog man para magkasabot ning naay ga-comment ato diri Iglesyang Manalo. Niingon diri tanan, some Filipinos, ang ubang mga Pinoy, Filipinos ba mga Pinoy? Ang ubang mga Pilipino started new religion and kulto. Nagsugod sa ilang bagong relihiyon ug kulto. O sana niini si Felix Manalo nga wala mo dawat nga si Kristo Dios ug tawo. Niadtong 1914 si Manalo nagtukod sa iyang iglesia ni Kristo nga gigamit ang pangalan ni Kristo pero wala mo tuo nga si Kristo Dios. Oh no. Kulto mo, Philippine history ang gaingon no. Igor akong gabasa niya. Sus Ginoo ko. Nang utong na lang gimutamas mahimo. Ayaw sige basa lagi at man na inyong hapari nga sige na lang og pang-rape. Diya. Basahon gyapon ako. Official Gazette gyapon sa Pilipinas. Tanawon na tong kinsay rapist ani ron. Kaning Official Gazette sa Pilipinas dili ka pwede makabutang diri og kining statement once nga wala ka napailag kaso. Atong basahon. Yaw. Sige ram tagbasa ni pero balikon gyapon na tong basa. Ano nang nahimo mga Anghels Manalo ani? Dara tarong atong basahon na. Yeah. Membro sa kulto ni Manalo, wag gidangat. Official Gazette, July 1942, 393, Decision of the Court of Appeals, number 8180, April 21, 1942. Unsa may giingon sa maong statement? Basahon ako ha. I all midens, ang uban mga mid. Ito lang yung binisayon kay English mong god. Ang uban mga mids. Ang uban, mga asawa sa membro. Uy, no. Ang uban, samantang ang uban, mga asawa sa ministro. Pasti lang luya. Na. Anong gihimo man ang anghel ninyo nga? Nao, ebidensya bila itong gipang basa ha. Sus Ginoo ko. Dapat inyong nagpailad pa mo Manalo. Naghangking kawatono no, pabo pa'y ko. Nung pabo pa kung ikawaton. Okay. So, kanang imong pare lagi, sige gamit sa madre, chismis na, kay wala kay ebidensya, kita naagid tay ebidensya. Napatoy may statement sa ubos, na ko, basaha, itaas na kayo. Katong, napasigi pang rape line. Founded by Felix Manalo is the largest cult of the Philippines according to the Google Gabae. Hoy! Mapay malibang mo kumuton, manimaho pamutae. Lakbay Katoliko Live! Okay, so asa maning kuan? Membro sa kulto ni Manalo. Last na itong nagdaginuton kay kuan man. Tawag aning ni ang chismes na ilaha bro. Chismes lagi. Morning mga CCTV bago magkadimaog video. Mga CCTV ning wa magkadimaos video. Muna ato kung bagbalanse kitag tinuodan ni pertir yung layuan ning inyong mga pamahayag ba. Wagi kuan. Muna mga soking tigpaminaw nga magbantay kita ni mga tao nga tiyanos lagi apas. Tiningingon San Pablo, maglikay tani mga tao nga buot mo samok sa itong pagtuog mo bahin-bahin ka na to. Nasa daghan man ni sila ron. Pila ka buk membro ng mga Iglesyang Kristo og sila bay daoton. Og sila bakbakan na to aning atong programa nang daot mo. Gipanggukod ni. Pero kamo makadaot sa Katoliko sus Ginoo ko. Makagamit kas madre gapo. Nakagamit na kag madre no yung kung pahida na nang imuhang style. Gamit ogoy ka.
Dili lang pare ang nakasala, dagang mga pastor ang naghimo pud og sala. Mao man. Iglot. Iglot. Sus, Ginoo ko, iglot. Ayaw ka suko, umta masuko. Ikaw rin na nasuko. Doda ko ano mong katawa-katawa ba? Murag dang kalagot na ni. Kani mong katawa-katawa dang kalagot na gid siguro ni ba? Mao na nga asod na lang dire. Ingon magkakagimo kong pahilakon. Sige daw, sulayan ako kay unang kanang i-join ako ni siya. Pag di gini mo i-decline ni siya nihila ka ni. O i-decline niya. Okay. O yaning i-decline ron, siya ginihila ka ni. O di po niya ni buti pa sabot, siya gyapon nihila ka ni. Happy lang. Gi-decline. Una, gi-decline. Ikaduha gyapon join na ni. Kung i-decline gyapon nilo nalaw ni, mayroon ni comment section. Kadlok. Gi-decline gyapon. Ikatulo na ko ning join gyapon niya. Ikatulo. Pag ikatulo gani, wala na ni. Na babay bunot na gini si Manalo talawan kay dako. Ikatulo. Pag ikatulo gi-decline ni ron, talaw ni. Talaw gyapon, wala. Hadlok. Bana nga kung daginot mo in the first place bitaw no, malusan kay pangutana diri mo, lawan kasi mong mga sakop. Tapos yung giingon nga si Ignacio Manday gatukod kuno sa Katoliko niya, yung giingon diri si Talpulano, may tinuod ni Ignacio Talpulano. Bot itong giingon nimong Talpulano. Nya katuro bang Ignacio nga imong giingon no, questionable ra bag kay to nga ingon nimong founder. Kaya ano, nag-imbento siya sa ngalan dili sa simbahan. Buot ba natong sabton nga si wala ko ni kahibalo og sa gangalan sa Pilipinas si Manalo. Si Roy Lopez de Villalobos usas mga nagngalan ana sa Pilipinas, gitawag jeg Pilipinas. Buot bang sabton nga say nagtukod sa Pilipinas, ay gamugda sa Pilipinas. Taka na imuhang argumento eh. Sige, si Ignacio kuno. Buot nimong ipasabot kay si Ignacio man. But tong giingon nimong Pulano. Ingon kag si Pulano mo'y nagtukod niya karon si Ignacio gyapoy si Ignacio gatukod. Asa man ning tinuodan ni kaning giingon nimong Pulano o kaning giingon nimong Ignacio? Asa may tinuodan ni? Unang di ka mosulod kay masako jud kag tinuod dire. Patabang na imuhang mga debitor dia o. Sa mga tinuodan ning gatukod sa Katoliko, si Pulano o si Ignacio? Ibento naman tao ng Katoliko, mao din ay was Biblia. Unsa ibento Katoliko? Buot ba nimong ipasabot yung term Katoliko giimbento? Wala na sa Biblia. Diya, mo'y pagsugod sa simbahan. Mo ni mo basa ka wala di libog siguro ni mo ni giubanan bagi di mo ni reading comprehension. Nasuko wa man ta masuko. So, nanyo na lang, personal man guni basta maipit na sa katarungan ba. Unang tama na jud kada entaos bagol-bol ning kilid-kilid. Antusan na lang. Si Ignacio gitabangan ni Pulano. Asa mo puna nimo nabasa nga si Ignacio gitabangang Pulano? Ebidensya kanang ningon na nga si Ignacio gitabangang Pulano. Kay makakita kag libro na mag-iglesia ko. Asa niya? Sus Ginoo ko, ikaw ra may iglesyang Kristo nga umasayo dug kinsa ni si Ignacio. Sige. Si Ignacio atong i-grant without accepting. Granting without admitting nga gitukod tang Ignacio. Tagaan to nig background kinsa si Ignacio. Gana to nig background. Kaning libro mismo sa Protestante ang Halis Handbook Bible, mabitan ning di ka mosulod diri sa akong programa kay in the first place. Di ka wa jud kay kaya. Narago ka sayon, wala jud kay kaya. Mao na nga antos na lang. Basahon na to ning libro sa Protestante regarding aning mga church father. Usa na diri si Ignacio. Tan-aw na to kung kinsa si Ignacio base sa Protestante nga di ba ni Katoliko. So pakiro man nig Santos, di mo tuog church father ni mga Protestante. So atong basahon. Og kinsa ba gyud tinuora si nalangkat na nitong libro. Kinsa ba gyud ni si Ignacio? Ignatius. Bishop of Antioch. Anawa ha? Usa sa mga tinun-an ni San Juan Evangelista. Tuig gisuhat mga libro ni Ignacio 110. Na, kung
imong gamiton nga si Ignacio mo'y nagtukod si Katoliko o sa tinun-an ni San Juan nga suod pa dyan sa dughan sa Ginoo, damor ming magkaduol sa Ginoo, ikaw nagkalayo na gyud. Pasti lang looya. Murag na may ni text na to ani basig atong ginik mama ni nagpagpakuha ni kinilakaw ra butuguan. Sige ugma na lang sa ta magabot kay murag na emergency diri sa akong cellphone. Ignacio gapo gatukod sa Katoliko. Asam na mabasa sa Ignacio gatukod sa Katoliko. Unsa may tinudan ni? Gaimbento niya ngalan o gitukod gyud niya ang Katolikong simbahan. Unsa may yang giimbento name o church? Asa may klaruhan eh. Kay si Ignacio asa man na naordinahan pagka-obispo o asa sa na nabunyag ang simbahan na. Pagsuroy. Walay originality. Kamo otro po kang wapo kay originality. Suod po ka si mong ministro. Huwag katugani si mong ministro. Makabalo po day ka na rasuna. Pagsuroy. Nang balansihon na to pagayo ba? May nasa disipo piyabo nga nagtukod sa Katoliko. Kinsa man yung text na to sa kadali lang. Atong sa basa ko ning naiga message na to dere. Okay. So na emergency ni atong kuan sa kadali lang. Mhm. Correct ko hatong mama. Mahuman ko layo mo na sa doon na sa alog. Tiwason sa lang ako ni. Sige. Emergency lakaw kay magtagbo ko sa kumamagi kag dipulog kay na sila importanteng gilakaw dito magod anak ko yan kasi ang turo ni Manaloko. Sige, wanam tay kong oras mga sukay hindi paminaw. Hangtod na lang sa sunod ngay gayon kini niyo ubos sa sulugon sa Ginoo manamilit Dios Panginoon dalay ko na Dios. May gabi kinatong tanan, God bless. Mag-ingat po kayo lagi in nomine ni Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Lakbay Katoliko Live.